Subay sa mga balita, gisuspenso na sa Maritime Industry Authority kon Marina Region 7 ang Passenger Safety Certificate sa St. Judel Fastcraft sa Supercat ug ang Cargo Safety Certificate sa LCT Poseidon 23. Human sa nitong panagbangga diya sa Mactan Channel kagahapon sa hapon. Ano ang report? Sa inisyal nga pakisusi sa Maritime Industry Authority kon Marina Region 7, adunay nahitabong communication tali sa St. Judel Fastcraft sa Supercat ug LCT Poseidon 23 sa wa pa mahitabo ang pagpanagbangga. Nagkasabot matud pa ang duha ka habig kung asa moagi sa Mactan Channel aron malikayan ang aksidente sa gayon nga magkaabot na sila. Sa inisyal nga investigasyon sa Marina 7, gayong nakasinati og steering casualty o wa na mo gana ang timon ni nasoy nga Fastcraft sa wala pa mahitabo ang pagpanagbangga nini sa cargo vessel ug usan is gitanaw nga mahinungdan sa collision nga natabo sa Mactan Channel. 300 to 400 meters sa wa pa maabot sa First Mactan Bridge. Nakasinati na og steering casualty ang Fastcraft og posibleng gumikan nini. Wa na mairog ang timon og napadpad ang Fastcraft paingon sa channel diin kasubay ang cargo vessel. Murag sa among initial investigation murag ang Fastcraft jud siya kay amang pwede kuan ba pero amo pa na mo dig in pa mig further investigation ana para to determine jud kinsa jud niya sa kinsa jud ang saktong lugar kinsa ang nakakuan jud kay para at least makuan jud na makuan ang final ng report ba. Padayon pa hinuon nga gisusi sa Marina ang tanang anggulo sa pagpanagbangga sa duruha ka mga sakyanan sa kadagatan. Nakaduso na usab og marine protest ang LCT Poseidon 23 samtang gipaabot pa nga makaduso sa iyang marine protest ang kapitan sa St. Judel kinsa giingong na angol usab atol sa aksidente. Aside sa pagkandak sa among interview sa mga crew, amo pong tanaw ng kaning ilang kondisyon sa barko. Samtang nagpadayon ang investigasyon sa netabo, gipatuman sa Marina ang suspension sa Passenger Safety Certificate sa St. Judel o ang Cargo Safety Certificate sa LCT Poseidon. Kanang suspension automatic na siya no kay kinahanglan ato sa pahunungon ng mga barko ha kay lisod man pag makandak tag investigation nga galayag na sila. So pagkakaroon actually nana sa among legal na anaslay safety management system procedure manual. So before ta mo depart natay mga checklist prior conduct of voyage or arrival sa barko. Katong mga checklist na kuan na yung mga item ato na kailangan critical item na to be tested prior navigation. Giadto sa GMA Regional TV, balitang bisdak ang buhatan sa Supercat apan way opisyal o kawani nga miatubang. Apan sa official statement sa ilang social media portal, nagpahibaw nga nakikalayo na sila sa mga hinsya sa kagamhanan nga gisangunan sa investigasyon. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang bisdak.